Karon adlaw sa Lunes, paghandom kang San Bonifacio, obispo ug martir. Ang ebanghelyo karong adlawa nagpahinumdom kanato nga usahay na sobrahan nato pagpangita ang sunod nga labing maayong butang o pagkuha sa mas maayong bahin sa ingon nalimtan nato ang unsay tinuod nga mahinungdanon. Ang mga saop diha sa parasan naghuna-huna lamang sa pagtipig sa tanan nilang abot nga nawad-an hinuon sila sa ilang kaligdong. Gipatay nila ang mga sinugo aron maangkon nila ang tibuok parasan. Sa katapusan, nawala kanila ang tanan. Kanang atong gisalikway, mahimong mao ang sukaranang bato nga mosuporta sa gitukod nga edipisyo. Kun dili nato ipunting ang atong mga mata sa unsay tinuod nga mahinungdanon, ang sangputan mas grabe pa unya. Pamalandong. Sa akong Kristohanong pagkinabuhi, unsa man ang tinuod og labing mahinungdanon? Ang sinugdanan sa basahon ni Tubet. Ako si Tubet ug mao kini ang sugilanon sa akong kinabuhi. Ang akong amahan mao si Tubiel, ang akong apuhan mao si Ananiel, ug ang amahan sa akong apuhan mao si Aduel. Ang amahan ni Aduel mao si Gabael, ang iyang apuhan mao si Rafael, ug ang amahan sa iyang apuhan mao si Ragel nga sakop sa banay ni Asher usa ka bahin sa tribo ni Neftali. Sa panahon nga si Salmanaser ang emperador sa Assyria, nabihag ako sa akong lungsod nga natawhan nga mao ang Tisbe nga nahimutang sa amihanan sa Galilea, habagatan sa Cades sa Neftali, ug amihanan kasadpan sa Hasor, ug amihanan sa Fugor. Mipauli ako sa amo balik sa akong asawa nga si Ana ug sa akong anak nga si Tobias. Sa pangilin sa ting-ani nga gitawag usab og pangilin sa mga simana, milingkod ako alang sa usa ka lamian nga pagkaon. Sa pagkakita nako sa daghang pagkaon nga gibutang sa lamesa, giingnan ko si Tobias. Anak, lakaw ug pangitag kauban natong Hudiyo nga kabus dinhi sa Ninibe, usa nga nagtuman pag-ayo sa mga balaod sa Dios. Dad-a siya nganhi aron makaambit siya niining pagkaon sa pangilin uban kanato. Dili ko musugod pagkaon hangtod mahibalik ka. Busa migula si Tobias aron pagpangita sa maong tawo. Apan nahibalik dayon siya nga nagsinggit. Tay, tay, nangutana ako. Ngano, unsay nahitabo? Usa sa atong mga tawo bag-o lang gibuno. Gituok siya og gibalibag ang iyang lawas didto sa tiyanggihan. Mitindog dayon ako ug gibiyaan ko ang lamesa sa walay bisan pagtilaw sa akong kanon. Gikuha ko ang lawas didto sa dalan ug gidala ko kini ngadto sa usa ka payag ug gibilin ko kini hangtod sa pagsalop sa adlaw una pa kini nako ilubong. Unya mipauli ako sa amo ug naligo aron malinis ako. Sa dakong kasubo nanihapon ako. May nahinumduman ako sa gisulti ni Propeta Amos ngadto sa katawhan sa Betel nga nag-ingon. Ang inyong mga pangilin mahimong mga panahon sa kasub-anan ug ang inyong masadya nga mga awit mahimong mga pagbangutan. Ug mihilak ako. Sa pagsalop na sa adlaw, migula ako, nagkalot og lubnganan ug gilubong ko ang tawo.
Naghuna-huna ang akong mga silingan nga nabuang ako. Nangutana sila, wala ka ba gayud makakaton? Dili ba gipangita naman ikaw kaniadto tungod sa paglubong mo sa mga minatay ug patyo na unta ikaw kun wala ka pa mulayas? Apan karon nagbuhat na usab ikaw sa maong gihapong butang. Niadtong gabhiuna, naligo ako aron malinis ug natulog ako gawa sa among balay duol sa paril. Alimuot kadtong gabhiuna ug wala nako tabuni ang akong ulo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta, ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Kadato ug kahamugaway maanaa sa iyang balay. Ang iyang kamanggihatagon mohangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa matarong, mahigugmaon siya ug maluluy-on ug matarong. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Maayo ang tawo nga manggihatagon ug magpahulam, nga magadumala sa iyang mga butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarong. Ang tawo nga matarong hinumduman sa kanunay. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labawng pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tawo nga nagtanom og mga paras. Kilibot niya kinig kural ug nagkalot siyag lungag alang sa pug-anan sa ubas ug gipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipasaupan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pag-abot na sa tigpamupo sa mga ubas, nagsugo siyag usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon, apan siya gibunala nila sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon ug laing ulipon ug siya ilang gipatay ug daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuro nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang mga saop. Kini mao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak ug gipatay ug gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, Nan, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon niya ug pamatyon ang mga saop ug pasaupan niyag lain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha, nakabasa kamo niining bahina sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini.
Buot untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo, kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tawo, busa, mibiya sila kaniya og nanlakaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.